Wala matigayon ang nakaschedule unta nga pag-atubang sa mga aircraft cleaners ug sa ilang management didto sa buhatan sa Doli 7 niadtong Enero 21 human gikatahong napakyas pagtambong ang management sa naasoy manpower services kay matud pa wa kini makadawat sa notice gikan sa Doli 7. Personal nga gisusi ni Peso Lapu-Lapu City Manager Kim Francisco ang branch ni ini sa Lapu-Lapu City ug nasayran niyang gi-reschedule ang pag-atubang sa mga aircraft cleaners ug sa management karong Enero 28. Hinuon asayran ni Francisco gikan mismo sa mga nireklamo mga trabahante nga nabayra na ang kinatibuk-an nilang sweldo alang sa buwan sa Disyembre. Samtang nahatag na usab ang katunga sa ilang 13th month pay alang sa tuig 2024 niadto lang Enero 15. Kahinumduman midangop sa Peso Lapu-Lapu niadtong Enero 9 ang 30 ka mga aircraft cleaners human ireklamo ang kalangay sa paghatag sa ilang sweldo, wala paghatag sa ilang 13th month pay ug wa marimit ngadto sa mga hingtungdang ahensya ang ilang monthly contribution sa SSS, Pag-ibig ug PhilHealth nga matagbuan nga gikaltas sa ilang sweldo.